sang Timbayaon, oy, ang atong idol, the former mayor of Mabini, Bohol. O, nakig-uban na nato, naminaw nato si Mayor Jun Hayuma sa lungsod sa Mabini. Unya, alang sa inyong kasayuran, oy, kato mga wa pa kahibalo, ay, aw kahibalo, nagulunta sila, kahibalo na sila. Ning balik, nilansar si former mayor sa Mabini, Jun Hayuma, tungod lamang sa usa ka rason. Ha? Ang iyang kaluoy sa iyang lungsod karon nga ang mga isyu sa iyang lungsod puro graft and corruption. Ay, pastilan, no? So, ang kaluoy ni Mayor, former Mayor Jun Hayuma, mipatigbabaw og sa iyang paningkamot karon nga makabalik diya sa inyong lungsod isip mayor, mao na ang paglaom nga atong huptan, atong lauman nga makita tag kausaban, malingkawas kita nining gitawag matud pa grabe nga graft and corruption diha sa lungsod sa Mabini. So, mag-ilista kung gusto mo kausaban, natural mag-ilista. Oy, aniya ang inyong former mayor nitanyag sa serbisyo. Kamo na bathala, ah, mga taga Mabini. Timbang, timbangon, ayaw patunto sa kwarta lamang. Ha? Gamito nato ang atong utok. Ha? Utok ba? Bahalag utok bulinaw, ha? Basta gamit tag utok. Pilion nato labi na kadto gyud intawong tinuoray nga mo serbisyo kanato. Dili tong, ha, mo serbisyo nga dang negosyo. Ay, di pwede. Ah, di pwede.